Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ako, kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo, ug sayop na imong iuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Pusa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangit-ngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi, gida ni Angela si Leonardo sa sud sa kwarto nga pink room o nangutana siya kung kinsa si Esmeralda. Tuod man, giasuya ni Leonardo si Angela kung kinsa si Esmeralda sa iyang kinabuhi. Og nakahilak si Angela sa giasoy Leonardo nga bahin kini sa iyang uyab nga naghiko. Samtang si Lara usab nga nagisulti kang fresh og diha sa phone, naisgutan usab ni Esmeralda og medyo guilty ang babae. Balik ang Leo og Angela, gaan na kayo ang dughan ni Leonardo nga nagisgot sa ilang kaagi ni Esmeralda. Ani kita mo pitakto sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Mabitaw nga. Ganahan kay kong lingaw-lingaw sa una. Labi na sa diha, namatay si Esmeralda. Opsam. Kalimtan taon na si Esmeralda. Oras na nga mukhaan ka, sir. Ganina naman na tadigiyo eh. Ganahan ko makunto din yan. Kano na yung bilin si Esmeralda sa una? Magduwa ng chess. Maayo isa sa chess. Mo ba? Oh, kamausap siya ng mupay. Oh, hindi tagwid. Parehas tayo maghiling. Pero, ibaliwa ko siya. Oh, Leo? Nga nang niya ka sa kwarto ni Angela. Miss Lara. Sir, magawas anak ko ha? Ayaw paggawas, babay. Magsulti ta. Nag-unsa mo din sa kwarto ni Esmeralda, Leonardo? Gisusilan ako kung naunsa na kinim ang kwarto, Lara. Tungod kay wala na kinim ablihi. Sukad mamatay si Esmeralda. Ug unya? Unsa may nasusi ni mo dinhi, ha? Leo? Gisultihan lang ako si Angela kung si kinsa si Esmeralda sa atong kinabuhi. Di ba nagsabot naman ta nga dili na hisgutan pa si Esmeralda, Leonardo? Dugay na ang nahitabo. Patay na si Esmeralda. Ang atong kagahapon na lang uban niya ang nabilin. Ug ang akong sa niya. Wa na kay mahimo. Wa kay makuha kung banhawon man nimong inyong kagahapon ni Esmeralda kay patay na siya. Patay Nahibaw na kung siya. patay na siya. Ug mao ka na akong gidadasod sa pila ka tuig. Ang akong pagbasol kung nganong ako sa gipasagdan dinhi sa bahay, dinhi kwarto ha. Og ako na sa bang imabasolon sa paghikog ni Esmeralda, mao ba? Gusto na. Kalimtan na nato ang nangagi. Ikaw ang gustong banhawon ng kagahapon.
Napugos ko sa pagbuhi sa kagahapon namon ni Esmeralda tungod nimo. Kay wa ko'y laing kwarto nga kabutangan nimo sa imong pagpuyo karon dinhi sa bahay. Gusto na! Ilubong na nato sa kalimot sa Esmeralda! Mahimo ba? Oh. Dili mo mag-away tungod sa patay? Tita? Dugay na may pahuway sa Esmeralda. Kalimtan na nato ang sakit nga kagahapon o niya. O kung kini mang kwartuha ang nakaingon nga naukat ninyo ang kagahapon, isira kini pagpalit. Kung huwag gusto mo istatin. Ako ang muhigda din, ma'am. Angela, Nagsabot naman ni si Miss Lara nga magbaylo mi kwarto. O ako ang mugamit ining kwarto ni Esmeralda. Maayo pa. Og ikaw, Leo. Ay sa pagsigig sudin, he. Way makabuot na ako kung asa kumusod sa kwarto ni ning baya, Lara. Ako ning bay. Leo. may mo paghataga ninyong hikayon si Angela nga ma-arrange kini kwarto. Kalimtan una nato sa Esmeralda. Mas maayo pa, tita. Leo, dali na. Balik na sa imong kwarto. Angela, ihatod po sa kwarto. Ako'y muhatod nimo sa imong... Si Angela ang gusto ko muhatod ako! Leonardo. Gusto ko matog. Ayaw kong ipadistorbo. Pero sir, di na ko mapugnan si Miss Lara kung gusto siya musudin ni. Pulos sa'yo pang akong desisyon. Sir Leo. Gikan sa panahon ni Esmeralda, nasayop na ko nga ako sing gibaliwa. O karon sa pagtipon ni Lara din sa bahay, dako sa din akong sayop nga akong gitugutan. Dili ni mo mahimong balibaran si Miss Lara, di ba? Agresibo siya klase sa pagkababay. Oo, agresibo nga was lugar. Sir, ang imong kaugalingon na lang ang una, ha? Angela, may isugo ko nimo. Isuko? Unsa man na? Sir Leo. Unsa isugo mo na ako? Abi nimo, sukad sa pagkamatay ni Esmeralda, mga napo na katuig kami labay. Gilak na ka ng iyang kwarto. Ha? Gusto na ko nga suhiro nimo ang tanan niyang butang. O kaya kini. Og tugkara ang naasaw na ni Esmeralda sa dayon na niyang kamatay. Unsa? Ayaw lang pagdali. Ganira gid ang iyang mga butang nga nahibilin sa Pink Room. Okay? Okay. Leo, Gawas na. sorry. Tumanang akong sugo nimo. Sige na. Love? Unsay mong gisugo ni Angela? Magpaluto ko pork adobo. Angela, lakaw na. Yes, sir. Love? Ako na lang unta imong gisugo sa pagluto pork adobo. Maayo kay ni Akalara. Pagsulti tag maayo. Ha? Unsa ka na, ha? Wa ko makauyon sa imong mga sinultihan karon. Maldita ka na kaayong pamation. Love, sorry. Ambot ba? Mangigimagid ko ni Angela kung siya nang kauban nimo. Nakalitan na sab ko nga. Nagsulti mo sud sa kwarto nga kamura. Nurse na ko siya. Ayaw kalimot, ana. Natural lang. Nga pirmi may magkauban. Sorry, nag-ani. Ako nang puga na nga kung baba sa sunod. Sige. Matuog na ko. Unsa may gusto nimo akong buhaton karon? Gawas din sa akong kwarto. Ug lakaw si mong kwarto. Panglimpyo dito. Muna akong buhaton. Sige na. Gawas na. Kay gusto kong migaw karon. Okay.
Dili mahimo masayo pa ko sa akong desisyon. Dili mahimo. Anang ating, okay na ba ni akong gilutong pork adobo? Na, sa baho pa lang anak day. Humot na kayo. Lami ng kanon. Salamat ang ating. Ganahan mo gud sa Sir Leo nga mukaon og pork adobo ron. Naana sa'y masuya ini ron. Ay, sapa ng ating nga. Antas pagita. Unsa man say nakaon ni Dong Leo oy, nga iya man sa nang gipabalhin din hing bayhana. Arte ra ba kay na? Mao pa ng ating? Ay sus, layo! Ora kay na siya ni Esmeralda day. Nakailan ka ni Esmeralda ng ating? Mulang! Bag-o kong nadawat isip katabang nila ni Antong Higayuna day Angela. Og nakita na nako ang kabuutan yun ni Esmeralda. Og matinahuron kayong pagkabata. Ano kung kayo nang nga naghikog siya? Ay, maulagi oy, pero paita sa gipili niyang kamatayon. Ay, nilayat man yun siya sparel. Di siya dapita nilayat ng ating. Dito sluyo, sa kilid sa studio ni Dong Leonardo. Kanang dunay putaw nga biranda. Sa? Nang ating, naluto naman ang akong putahe. Mato na ko sa luyo na nga. Akong siguroon, kung nalakban ako ang studio, ha? Sige Inday, ako na yan dams paniod to. Kumingaw dito sa luyo eh. Dini sa manggahan. Dito na isa kilid sa studio mo ambak si Esmeralda. Ano sa manon? May nakilak. Uy, si Mami Nerva ka na nakilak. Kilid sa studio. Mami Nerva? Mami, nakilak ka? Angela, akong sa nga naghikog si Esmeralda. Akong sa. Ma'am, ayaw pala ko sa imong kaguuan. Dugay na ka, namatay ka na si Esmeralda. Ayaw nagpasula ang imong kaugalingon. Ako yun ang sad-an sa iyang kamatayon, Angela. Tungod kay kung gibadlong panako si Leonardo ug Lara sa ilang relasyon. Dili unta makauna-una paghikog si Esmeralda. Ma'am, dugay na kaayo ang moong hitabo. Wa ka na mahimo ini. Pero bisan unsa kadugay sa maong hitabo, Angela. Hangtod karon gibasol ko gihapon ang akong kaugalingon sa iyang paghikog. Ug nahibaw ko nga mausap ka na ang gipati ni Leonardo. Og ni Miss Lara, ma'am. Ha? Maila sa naong ni Lara, ma'am. Mahadog si mo gamit sa pink room. Ang kwarto ni Esmeralda. Gusto ka. Tungod kay siya ang usa sa nakaingon nga naghikog sa Esmeralda. Tungod kinasakpan niya sila si Sir Leo ug Miss Lara nga uyab. Mauna. Ug tungod sa akong pagkakonsentidor nga pagkainahan ni Leonardo. Wa ko siya mapadlong. Maong gisakitan og mayo si Esmeralda ug naghikog. Ma'am, bisag mag-unsa pa magbasol sa inyong kaugalingon. Dili na mabalik sa naandan ang tanan. Ang mga paghitabo nga milabay na, di na kitangay ng pa. Busa, pasayloan na lang ang inyong kaugalingon, mama. Kinahanglang unahon ninyo sa pagpasaylo ang inyong kaugalingon, ma'am. Aron dili na mo magpuyo sa pagbasol. Salamat, Angela. Itugyan na lang sa Ginoo ang tanan, ma'am. Siya ragid ang mahibaw nga mo pagaan sa inyong kibati karon. Wa na si Esmeralda. Ug bisag mag-unsa pa mo kaguol, dili siya mo balik pa. Oy, Sir Frex, di ka man lagi. Muduaw lang ko ni Leo. Ay, namurag na tog. Para ba, sir? Frex? Niya lagi ka? Sorry lang. Bilay ko sa bahay. Ganahan sa kong makiksabot ni Leo bahin sa mong art exhibit. Ay, sige dong. Pahibaon lang mo kon mumata na siya. Ako lang niyang sultihan sa day Angela.
Fex, dali. At ta sa liyong so. Sa manggaan, mayo dito kay Bugnaw. May mga lingkuranan sa dito sa kilid sa parel nga puthaw. Mayo kay nakahuna-huna ka nga iapil gapon sa imong art exhibit si Leonardo. Akong ginahuna og maayo ang imong tambak. Mas maayo yung tuod nga. Doon na pa siya koneksyon ako. Maayo? Unsa man? Nakita na nimo ang painting nga The Crying Lady? No. Wa pa ko makalugar o explore sa tanang suok nining bayang. Dako kayo ni. Di madag usa ka adlaw. Lara, paninguha lang nga. Makita nimo mong painting. Sa dili pang adlaw sa art exhibit namon Leonardo. Unsa? May kamisod kan sila. Abdi ka gud mo ilong. Isira ng pultahan. Ugdol na ako. Unsa man ang tuyo mo na ako? Mukaon na ka? Naluto na imong gi-request nga pork adobo. Unya na kumkaon. May ipapangita ko nimo sa pink room. Unsa man na? Ang perfume nga akong girigalo ni Esmeralda. Unsa? Perfume? Oh, gipalitan ako si Esmeralda. Gipalitan ako sa pahumot sa ika-17 niyang birthday. Og nagtuo ka nga naa ni sa iyang kwarto, sa pink room. Oh, sigurado ko nga naa diha. O gusto ko nga imo kini pangitaon. Okay. Karon na kon mahimo. Daghan man din mga gagmayng butang-butang ang drawer ni Esmeralda. Ay, manig perfume, mag-iingon ni Sir Leonardo eh. Ay, di ara. Kamay naman din nga butilya. Pero, kanindot sa iyang butilya. Ay, mao nagitingali ni nga perfume ang iyang giregalo ni Esmeralda. Sir Leo, may nakita na kong gamayng butilya sa perfume dito sa drawer ni Esmeralda. Ambi, pahikap ako. Dera sir, Mao din butilya ha. Nyaan sa man magawas na ko, andaman ako imong pagkaon. Ayaw na. Gusto ko nga gamiton ni nimo kining maong pahumot. Ha? Uy, Sir Leo, mayo ka nga ako'y mo gamit, ana? O ganon dili man. Ganahan ko nining maong baho. Mahalon kining maong pahumot. O ganahan kay si Esmeralda nining maong pahumot. Ha? Pero, kuan, Please. Gusto ko nga masimot ang baho ni Esmeralda diha nimo Angela. Unsa? Sir Leo, dili makaayo ni mo nga buhion ang kagahapon upan ni Esmeralda. Gisakitan ang imong inahan sa iyang pagkawa, sir. Tuman na lang ang akong gusto. Ako kinibuhaton para mapasaylonan ako ang akong kagalingon, Angela. Unsa? Siya dihang nasakpan mi ni Esmeralda si Lara. Gisakitan kay sigmayon ini. Pero wag gid siya musudyan ako. Wa ko niya awaya. Igo lang siya mihilak. O sa dihang namatay siya. Wa ko makapangayog pa sa ilo niya. O ako siyang gikalimtan sa dayon. Nga na lang gani bugahin o pipila ka pulo para mangayog pa sa ilo niya. Kinala mo balik ko sa kahapon. Para makapadayon ko sa unahan. Okay. Gamitan ko niya. Karon na. Okay. Yan na, sir. May alis ba na kahumot? Ala, humuta di ani, sir. Uy. Mao ka ng baho ni Esmeralda, Angela. Sige. Biyain ako din eh. Sure ka? Okay lang ka nga biyaan ako. Okay ra ko. Ayaw paghunahon nga maghiko ko sama sa una. Basta ha. O taguyog mayo ka na mong pahumot ha. Gikan karon mauna ka na ang gamita. Tita? Kahumot sa pagkaon.
Maayo kay miso na mo din, Hilara. Tita, okay na ba nga anhi ko maniud to? Oo, way problema, Frex. Ganahan sa ko nga din nila lang magdungan ta kaon. Labi na kung dili mo kaon din sa kusina si Leo. Unsa man akong paybaon si Leo nga ni Aka? Ako lang paabotong dita nga magawa siya. Sige. Mangaon na lang ta karon. Ako na lang aton sa Leo, tita. Ma'am? Ano din mo kaon sa Sir Leo sa kusina? Angela? Ikaw rin kamot kaayo? Kaligo dito. Dili ko ganang musimhot ni anang maong pahumot. Unsa? Angela, diin ka kikanan ang maong pahumot. Ko ay hinatag ni Sir Leo, ma'am. Dili ko mutuwa na. At tuon ako siya. Saan may problema ng maong pahumot? Ganahan magani ko sa baho, anak. Mao ka na ang perfume na Esmeralda. Esmeralda? Ang unang uyab ni Leonardo. Ang among sinako. Mo ba? O tinuod ba nga si Leonardo ang naghatag mo niya ng maong pahumot, Angela? Oo, Sir Frank. Leo? Oh. Mangutan ako. Lara? May problema ba? Tinuod ba nga ikaw ang mihatag og pahumot ni Angela? Oh. Tinuod ko di ay. Og ang pahumot ni Esmeralda ang imong gipagkamit niya. Sa may problema niya na. Ganahan ko sa mong baho, Lara. Pero dugay na nimong gilikaya ng maong pahumot. Dili ka ni ka gusto nga hisgutan ang ngan sa maong pahumot? O niya karon sa kalit lang ipagamit nimo ni Angela? Wa mo ko'y nakita problema sa kung pagpagamit niya sa mong pahumot, Lara. Patay na si Esmeralda. Dili na siya angayang hinumduman pa. Nasayop ka. Patay na siya. Apan dili siya mahimong kalimtan kadako tagsa niya. Leo. Gibudhian na to si Esmeralda. Nalimot ka? Ang nga nang gipanhamang yun nimo karon ha? Ngano? Tungod kay gusto kong usayon ang nagkagubot kong kinabuhi, Lara. O sipot mong ipasabutan. Namatay si Esmeralda. Tungod sa kahibos sa atong gibuhat niya. Pero gikasabutan na to ang tanan, Leo. Mas bagay ta kay parehas naghilig, di ba? Samtang si Esmeralda, usa ka simple lang nga babae. O dili ka ganang simple nga babae, di ba? Ambot. Sir. Wala ko mahibaw kung siya akong gusto. Leonardo. Leo, please. Ayaw ko katagig rason nga makalipog. Kasluno na ta. Kanang importante nga imong ibutang kanuna isip mo na una, Leo. Nga nung makigminyo ka man ako, Lara? Ha? Kung gigutom na mo, muuna na lang tagkaon ka ha. Paabuto lang nako nga mogawa si Sir Leo, ma'am. Ako sab, importante kini kang tuyo kang Leo karon. Makalipay ba ka na ni Leonardo, Frex? O tita, tungod kay bahin kini sa among trabaho. May umaabot kaming art exhibit. Mao ba? Aw maayo noon, aron mabalik na si Leonardo sa kanhiniang kaliputan. Maayo kay may pininta na sabsiya karon. Ug kana tita, awag ka hinaman nga makita. Ang bag-o niyang pininta nga buta na siya. Tita, may mo bang muadto ko sa gawas ka diot kay magpahangin? Oo, padayon lang, Frex. Ipatawag na lang ka ni ating kung mukhaon na si Leonardo. Gitawag naman sab ni Angela. May isugo patingali siya sa iyang nurse. Yan ka makatingog, Lara. Unsa man rason nga makigpakasal ka man ako, nga buta naman ko. Tungod kay mahal ta ka. Kana lang ka? May mo pa, Leo. Dili ako ang dunay problema karon, kundi ikaw. Kay dili gyud ko musugot nga gamito ni Angela ang pahumot sa patay na nga si Esmeralda.
Angela? Angela! Ganun gitawag ni mo si Angela. Angela! Unsay tuyo ni mo ni Angela, ha? Hay na ako sungkod. Ihatag na akong akong sungkod. Aga ko na lang taka. Ang akong sungkod! Ihatag na akong sungkod! Oo, neregi mo sungkod. May mapagdili ka naman, miss. Angela! Sir Leo, may isugo ka, sir? Barog diya sa akong atubangan. Oh, sir. Oh. Layo. Kung unsay isugo ni mo niya, ako na lay sugo, ah. Mao ni akong isugo nimo, Angela. Og ibutang gini sa imong auto. Aron di ko masuko nimo. Yes, sir. Unsa man na? Kinahanglan mo saad ka din sa akong atubangan. Nga wa ko'y laing baho nga masimutan gawas sa pahumot ni Esmeralda. Nakasabot ka ba? Nakasabot ka ba? Oo, sir. Nakasabot ko. Pero Leonardo, dili may mong banhawon mo sa Esmeralda din sa bay pinaagi ni Angela. Mahimo ko! Kaya ako kinibay. Ug ako ang magbuot sa tanang mahitabo din karon. Ayo. Ug kung gusto kang mupuyo din di ka manghilabot sa akong balaod. Labi na sa akong ipabuhat kang Angela. Leonardo. Ug kung muingon ko nga ang perfume ni Esmeralda ang gamiton ni Angela, maugid ka ng iyang gamiton. Nakasabot mong duha? Nakasabot ko, sir. Ambot ni mo. Nasuko siya, sir Leo. Pasagdi siya. Dali na. Mangaon na ta dito sa kusina. Magkalakot. Lara? Uy, naunsam ka? Frex, nadi ka sa luyo. Nagpaabot ko nga magawa si Leo siyang kwarto. Tago na ko nilang ating din Tempara good. Naunsam ka? Nga na naghilak man ka? Napuang nagyot si Leonardo. Ha? Tempa, nga na nakasulti mo ka nga nabuang siya? Laliman ka? Ngayon bang yung ipagamit ni Angela ang pahumot sa patay ng si Esmeralda? Kisa may mali pa yan, ha? Pasagdi siya. Unsa? Pasagdi na si Leo siyang tripping. Guilty na siya sa nitabo ni Esmeralda, dili ba? Ug ikaw, Sab, kinahanglan mo pakita ka niya nga kaya di mong sakyan ang bisan unsa niyang gusto. Ayaw siyang supak-supak ka. Pero makalagot kay una-unaon nga dili na siya mamati na ako karon. Mao ni akong giingon nimo nga ako na lang jud ang imong kasandigan karon. May mapagdili lang mo ta maghiskot bahin na to, Frex. Ang akong problema ni Leo ang sulbaron ta. Kaya nagkasuod na sila si Angela. Ay, okay, fine. Ako di bahala ni Angela. Pero, ayaw lang kahibong nga kinahanglan dauton ta ka ngadto niya. Huh? Unsay dauton? Kinahanglan magtuo si Angela nga ikaw gyud ang narintal nako. Aron mo salig kung mutuo siya nako. Unsa? Panuway? Ako may madaot permi ini? Kinahanglan ta mo sugalara. Kinahanglan mo tuo jud si Angela nga tinuod nga kagusto ko niya. O nga ikaw, ako ka lang gisakay-sakayan sa imong mga kabuang. Frex! Kinahanglan dauton ko ang imong dungong gadto kang Angela. Aron makuha ko ang iyang pagsalig. Og inanay nga mapapas ang iyang pagduda sa atong relasyon. Og mutuo ka siya? Mutuo siya, Lara. Kung ako siyang ingnon, nga ikaw sab ang naguna-una ni Leo aron bungkagon ang ilang relasyon ni Esmeralda. Unsa? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa lang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan, Trefon Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Lacorda. Dalit ka na to sa RMN.